daghan ka og mga pangutana bahin aning retention o pag-continue og hold sa imong Filipino citizenship diri sa Espanya after nimo ma-acquire ang Spanish citizenship. Hinaot nga makatabang ning akong gamay nga pagsaysay sa akong experience karon pag-adto nako sa atong Philippine Embassy sa Madrid. Tungod kay nag-close ang pinakaduol nga Philippine Consulate sa amuang area, nibiyahe pa ko pa Madrid. With prior appointment ni siya, bisitahan lang ang kaninga link www.philembassy-madrid.com/consular appointments. I-print ang email nga madawat nimo kay mauto ang imong proof of appointment. Pagdala og sarili nimong ballpen. Ang requirements sa nga process kay makita sa kaninga direct link www.philembassy-madrid.com/dual citizenship. Pero ako isa-isa kun karon inubanan sa akong mga comments base sa akong experience sa mga requirements, pero basag gyud ang nakabutang sa website kay base lahi ta og status. Naka-explain man dito ang para sa mga applicants nga nabilong sa other cases, so to speak. Number 1 requirement, a dual citizenship application form, filled in og duha ka original. Isa ra noon ka form ilang gikuha, ang isa ka set gibalik sa ako. Number 2, 4 recent passport size photos with white background. Number 3, Philippine birth certificate issued on PSA of Philippine Statistics Authority security paper plus 3 photocopies. Number 4, Philippine passport original plus 3 photocopies of the data page. Kailangan ni siya kay i-renew ang passport maski pa og dili pa expired. Kay once you acquired foreign citizenship, in this case Spanish citizenship, automatically canceled ang Philippine passport. Wala na noon kung ipangayuan nila og additional o specific requirements para sa renewal. And then, ang marriage certificate for female applicants using married name. Mao ni ang ako ang kaso. Okay, naminyo ko sa Pilipinas, ang marriage certificate gikan gihapon sa PSA printed on SECPA o security paper, original plus 3 photocopies. Ang Certificate of Naturalization with English translation, original plus 3 photocopies. Mao ni siya ang Spanish birth certificate o Certificación Literal de Nacimiento nga gipa-translate nako to English sa usa ka sworn translator. Medyo naalang gamay nga aberya kay hapit dili untay accept sa taga-embassy kay ang birth certificate nako sa Spanish spelled out ang birth date, pero gi-translate numerically sa translator. So wala po na po ma-realize dayon. Mayo na lang kay later on gi-accept, so i-check niyo pag-ayo. And then ang current foreign passport o imong Spanish passport, original plus 3 photocopies of the data page. And the last but not the least, ang DNI, Documento Nacional de Identidad, original plus 3 photocopies of the data page. Ang akong nabayaran in total kay 132 euros. Apil na diha ang passport renewal. Cash payment only. After sa pagbayad sa cashier na ay resibo gihatag tulo ka buok, survey sheet about sa services sa atong embassy nga fill upan nimo ug ibalik sa ila. Ug isa ka papel kung asa nakamutang ang instructions unsa ang pag-collect sa bag-ong passport. So nagulat ko kadali para sa oath-taking papers and then nag-oath-taking proper, tapos ang passporting procedure. Ang papers nag-issue later kang Certificate of Retention, Oath of Allegiance, ug ang Order of Approval. Ang kanang tulo, dapat daw na ko nga dalahon kada biyahe sa Pilipinas. Pagtuon ako nga mag-submit ra ko og requirements, tawagan ako after some months for the oath-taking schedule kay mauman ang ingon sa uban nga nahuman na ana nga process. In fact, duha sa akong mga acquaintances ang nag-ingon nga nibalik sila for the oath-taking. Pero that time, pag adto nako, nahangyo sila kay maybe naay availability. So, pasalamat ko og dako sa mga taga-embassy
sa ilang maayong treatment, labi na sa scheduling, kay dako po ang akong gasto sa pagbiyahe, accommodation, etc. Lisod sa akong part nga sige balik-balik. Pero siyempre, okay ra kay obligasyon na nato. Labi na nga gusto na ko i-maintain gihapon ang link sa atong nasod. So, mao to, nang hinaot ko nga nakatabang ning ako gamay nga video ug still mag-advise ko nga mokonsulta sa embassy directly para sa mas up-to-date nga impormasyon ug mga specific nga requirements. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Hangtod sa sunod video. Adios!